Eh, may udto sa tanan. O sabi, mayong udto sa tanan mga higala. Naputol ang ato ang kuan ka ganina atong diskusyon at sugod ang tata. So diretso ta karon mga higala sa ato ang basahon karon nga bahin sa kasulatan. Kini ato ni siyang hisgutan pagbalik kay ato namin ni hisgutan sa milabay nato nga pag share sa pulong sa Ginoo. Karon ato lang balikan kay dunay mga pangutana bahin ani, no? Ang aturong basahon diri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 20 o bersikulo kining 21 nag-ingon diri. Dugang pa ang balaod misulod aron ang paglapas mudagaya apan hain ang sala midagaya ang grasya mas labaw pa nga midagaya aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon bisan sama nga paagi muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo. So dunay nangutana nato dinhi ini nga bahin sa kasulatan mga higala kay sa iyang gisulti diri sa bersikulo 20 magud mga higala no ako manggong gihulagway nga kung asa midagaya ang kining gitawag og kalapasan dito pod mas milabaw pa pagdagaya ang grasya mo to nga akong gihulagway nga ang balaod mao ni ang nagdala og hinungdan nga ang sala nabuhi. So ako nang nasulti atong milabay nga higayon nga ang gihatag nga sugo sa Ginoo dito sa Garden of Eden mga higala isa lang ka sugo pero nalapas man sa tao mao to nga gihatagan sa Ginoo og daghang kamanduan o balaod ang tao unya mao na nga tungod sa kadaghan kay sa balaod mao to nga midaghan ang paglapas kay simpre kung naay balaod mga higala kung malapas nimo na ang resulta na sala man gina. Muna diha nga gihulagway diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 20 nga ako na ning na-explain nga kung gipasabot ni Apostol Pablo diri higala nga kung ibutang ta nga kung ang sala mi dagaya tungod sa balaod ibutang ko mao ni ang level sa sala ingon pa ni Apostol Pablo sa bersikulo 20 mas milabaw pag yun no mipatigbabaw pag yun ang grasya kaysa sala sa balaod. So ato nang nahulagway mga higala nga ingon ana kay mo man gisulti sa bersikulo 20 dugang pa ang balaod bisulod aron sa aron ang paglapas mudagaya apan hain ang sala midagaya kung asa kuno ang sala midaghan pagayo tungod sa balaod mas labaw pa nga midagaya ang grasya. Buti pasabot mga higala kung asa tong nahimo mga igsuon nga kalapasan kung daghan kayo ang sala nga nahimo kung hilabihan mga igsuon ka malapason ang tao ibabaw sa mo ang kalapasan mas patigbabaw pagyud ang grasya mo na yung paghulagway diha mga higala sa kasulatan karon dinhi mga igsuon aron atong masabtan pag-ayo na diha sa bersikulo 20 nag-ingon diri aron na maingon nga ang sala maghari ngadto sa kamatayon bisan sa sama nga paagi muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo. So sa bersikulo 21 mga higala dinhi magid gipa sukad katong nagpangutana nato kay ang pangutana magud mga higala ingon ini matud pa niya pag-istorya sa to pa pastor kay ang akong deliberation ang good man ni ani magud mga higala nag-ingon magud ang bersikulo nga bersikulo 21 apan maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo ngatong Ginoo. So kung gihulagway ni higala nga kung bisag unsa ka kabuutan o bisag unsa ka kamatarong nga tawo pero kung wala nimo madawat ang grasya nga kanang grasya nga ipasabot diha mao man na mga higala ang pagkamanunubos ni Kristo sa diretso nga pagkasulti kung wala nimo madawat si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo bisag unsa pagkakabuutan bisag unsa pagkakamatarong bisag unsa pagkakamangihatagon og pagkamatinabangon mamatay ka gihapon og ang imong kalag maimpierno nganuman kay ang imong mga maayong binuhatan ang imong kabuutan ug ang imong pagkamatinabangon
dili na makawala sa imong pagkamakasasala. Ang atong na pick up dito mga higala, pero ana to matagi pag-ayo og kining kinibang pagpadayag ang kinabuhi ni Cornelio. Si Cornelio mga higala mainampuon, si Cornelio matinabangon, si Cornelio mahinatagon, si Cornelio hinimbahon kaayo ug mahadlokon sa Dios. Pero ang problema mga higala, wala si kadawat ni Kristo, wala si kadawat sa kaluwasan. Niatong tungura mga higala, ang mensahe sa kaluwasan na ana. Gani si Kristo ining tungura dito na sa langit, kanang naang gikuha na sa Dios nga Amahan. Karon ining tungura mga higala, si Cornelio samtang nagaampo siya, gipakitaan siya og pananaon sa usa ka anghel. Giingnan siya sa anghel, Cornelio, ang imong pagkamangihatagon ug ang imong pagkahinimbahon ug pagkamainampuon ug ang imong pagkamatinabangon nakaabot kini diha sa atubangan sa Dios, ingon nga usa ka handumanan. Unsay sunod nga sulti sa kining anghel sa Dios, busa padala og mga tawo aron pagkuha ni Simon Pedro nga atoa nagpuyo sa balay ni Simon nga magtitina og panit ubay sa dagat, kay siya adunay mensahe nga makapaluwas nimo. Buti pasabot higala dinhi atong nakita nga ang pagkamatarong, ang pagkabuutan sa tao, ang pagkamatinabangon sa diretsong pagkasulti, ang mga maayong binuhatan di mga higala, dili na makaluwas sa usa ka tawo. Ang kamaturan tinuod nga maayo na gina, pero magisgot kag kaluwasan sa kalag, ang imong pagkabuutan o pagkamaayo dili na makapawala sa imong pagkamakasasala. Ang kasulatan nagasulti sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6 nagiingon, apan kaming tanan ingon sa usa ka mahugaw nga butang, ug ang tanan namong mga pagkamatarong ingon sa usa ka hugaw nga trapo, ug kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon, ug ang among mga kadaotan sama sa hangin nga mipadpad kanamo. So ini nga bersikulo higala atong nasabtan ug gisulti sa Ginoo ni pinaagi ni propeta Isaya nga ang atong pagkamakasasala ug ang silot ug tunglos atong sala dili mawala pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, dili na makuha o dili na matangtan pinaagi sa atong pagka matinabangon o pagkabuutan. O gani mga higala, giklaro pud na ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Episo, nga matod pa niya diri sa atong mabasa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug lahos ta sa bersikulo 9 nga nag-ingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuog kana, dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. So giklaro mga higala nga dili kuno pinaagi sa atong kaugalingon. Ingon sa bersikulo 9, dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magapasigarbo, dili ka maluwas pinaagi sa imong mga maayong binuhatan aron kuno higala dili ka makapasigarbo dito sa gingharian sa Dios. So gipasabot diha mga higala nga ang kaluwasan dili na makabot nimo, dili na nimo makuha kay sa imong kaugalingong paningkamot, kay ang makakuha diha na atong mga sala mga higala way lain si Kristo ra gyud. Mo na nga atong gitudlo gid kanunay nga gikinahanglan nga si Kristo atong dawaton nga atong bugtong personal nga manluluwas. Kay kung di na to nahimuon mga higala, bisag unsa pa ta kabubuutan, mamatay kita mga higala nga hinukman sa silot. Mamatay ta sa lawas nga ang atong kalag mo padulong sa kalayo sa impierno. Mao na nga nag-ingon gyud ang kasulatan Juan 1:29 kining 29 matud pa, sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ngadto kaniya ug nagaingon, tan-awa ang nating karnero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. So ang makakuha sa sala nato higala mao ra gyud si Hesukristo, dili gyud ang atong pagkabutan. So balik ko dito karon higala sa Roma kapitulo 5 bersikulo 21. Ingon siya diri, aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon. So diri lang sa ta kay duha man ka butang ang gisgutanan. Buti pasapot ana giun sa paghari sa sala diha sa kamatayon, no? Ingon siya nga, balikon ako. Apan maingon ang sala mihari ngadto sa kamatayon. Buti pasabot
bisag unsa pagkakabuutan kung wa nimo madawat ang manluluwas nga si Kristo Jesus, bisan pagkag matinumanon kag maayo, buutan ka kaayo, matarong ka ka, pero mamatay gyapon ka nga moadtog impierno. Mao to hinungdan mga higala nga si Cornelio. Si Cornelio mga higala gisugo sa anghel sa Ginoo nga adtua dito si Simon Pedro nga nagapuyo sa balay ni Simon nga magtitina og panit, no? So mao na mga igsuon ang istorya nila. Okay, so kadjot lang ha. Okay, so disturbo ta kadyot da kay tungod sa nainanawag. Okay, so balik ta. So ingon ana mga higala. Karon dili na puta sa ikaduha nga butang sa gisgutan sa mao gyapon nga bersikulo. Matud pa niya dire, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo. So sa may buti pasapot ini mga higala. Ingon diri mga igsuon nga bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari. Kinsa man ning grasya? Si Jesucristo na. Ang grasya mao na mga higala ang kaluwasan. Oh, ang kaluwasan nga atong nadawat gikan kang Kristo. So, ingon diri sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon. Ang grasya kuno muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo. So kinsa man ning pagkamatarong mga higala nga giharian sa grasya? Pagkamatarong nga gikan ni Kristo. Kay si Kristo ra man gyud mga higala ang bugtong matarong sa tibuok kalibutan nga natawo ug nakabaton og lawas niining kalibutana. Si Kristo mga higala mao ang bugtong matarong. Unya ningon diri ang grasya muhari pinaagis pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon. Diretso nga pagkasulti ini higala mao ni. Ang tao nga nakadawat mga igsoon sa grasya, gidawat niya si Kristo Jesus, ang grasya mao ang kaluwasan nga iyang nadawat. Bisan pa siya mga higala og mubalik sa pagpakasala, dili gid siya maimpierno. Kung ang taong matarong pero wala makadawat sa kaluwasan, maimpierno ini kamatay. Ang tao mga higala nga nakadawat sa grasya, bisan pag mubalik ngadto sa pagpakasala, dili siya maimpierno ug mamatay siya, dili maimpierno ang iyang kalag. Nganuman, mao na ingon diri, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo nga atong Ginoo. So mao na mga higala diha, balik ko na ko para masabtan nato og maayo, klaro ha. Ang taong buutan kaayo pero wala makadawat ni Kristo, hindi kamatay, maimpierno. Bisan pa siya buutan kaayo, bisan pa siya matarong kaayo, mamatay siya kung wala si kadawat ni Kristo, mupadulong sa impierno. Pero ang tao mga higala nga nakadawat ni Kristo, bisag dili siya maayong tao, unya mamatay siya, dili ang iyang kalag maimpierno. Nganuman tungod kay gitagaan siya o kinabuhing walay katapusan, pinaagi mga igsuon sa pagkamatarong nga iyang naangkon gikan kang Kristo. So karon moingon mo ni mga higala ang pangutana dayon, mo ni akong pangutana sa ato pa pastor, kung ang ibutang ko ang taong matarong nga wa makadawat ni Kristo ug mamatay, maimpierno siya. Unya ang tawo nga dili matarong, unya nakadawat ni Kristo, unya mialagad gadjot sa Ginoo, unya ibalik kadto sa pagkasala, dili man day siya maimpierno. Sa ato pa pastor, ato ra ding dahimon ani dawaton ra din nato si Kristo, pagkahuman di na lang kita magtinarong total. Mao ra man gihapon ug di ta ug kanang naang magtinar ug dili ta magtinarong, dili ra man gihapon ta maimpierno. Unsay tubag mga higala sa Roma. Kay kana nga pangutana mga higala, naara man na sa una, daan ra man ang pangutana, mao ba pastor, dawaton ni nato si Kristo ang atong Ginoo ug manlus, pagkahuman, dili na dayon ta magtinarong, balik ra gyapon tag kalibutan. So lusok di magigala nga pirti lang daotana tungod kay mao man gisagot pud sa uban mga higala nga dawat ang kang Kristo. Pag human nilag dawat kag Kristo, wala na sila hunahuna magkinabuhig tarong, kay matud pa nila di bitaw na ta maimpierno.
Unsay gisulti mga igsuon sa Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo? Roma kapitulo 6 bersikulo 1. Kanang pangutanahan naman sa una ba? Unsay giingon dire? Nanon sa man ang atong isulti, magapadayon ba kita sa sala aron ang grasya mo dagaya? So naay nang utan sa man. Kay ang at kita di ay kun mamatay deta human nga dawat ta to si Kristo, unyag mamatay ta ang atong kalagdi naman di mga impierno, sa to pa di na ta magpugong sa kaugalingon, magbuhat na lang tag sala. Total di nabitaw ta mga impierno. Unsay gisulti sa Ginoo mga igsoon? Ingon siya sa bersikulo 2, ang Dios dili motugot sa to pa. Sayop mga igsuon ang atong pagsabot nga dawaton lang nato si Kristo Jesus pagkahuman dili na ta magbuhat og maayo. Sayop din na ngano man ingon siya ang Dios dili motugot, dili mosugot ang Dios nga imo siyang dawaton unya pagkatapos magpadayon ra kuno ka sa pagbuhat og daotan. Ingon siya ang Dios dili mosugot. Ngano man nga di man ang Dios mosugot. Ingon pa niya unsaon manato nga mga patay na ngadto sa sala sa pagpadayon sa pagkinabuhi diha ni ana. So gipasabot diri mga higala nga ang kanading atong filosofiya nga moingon tag mudawat ta kang Kristo, pagdawat ta to kang Kristo na natay kinabuhing walay katapusan, dili na ta maimpirno, sa to pa pwede na ta nga magpadayon sa pagbuhat og daotan, dili na ta magutro sa tong kagalingon. Total luwas na bitaw ta, di na bitaw ta maimpirno. Ingon ang Dios dili siya mosugot. Kaysa diha day mga higala nga ato day kunong nadawat si Kristo nga atong buktong personal ug manluluwas og Ginoo, ningon sa diri mga igsoon nga patay na ta diha sa sala. Buti pasabot mga igsoon dili na ta buhi sa sala, patay na ta diha sa sala, apan buhi tas pagkamatarong. Buti pasabot nga ang tao day mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan dili na magbuhat og daotan. Ngano man kaysa diha nga gidawat kuno nimo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, dili ka buhi sa sala. Patay na ka sa sala. Buti pasabot nga ang sala, dili na pwede kang suguon sa pagbuhat og daotan sa sala tungod kay patay na ka. Pananglitan karon mga higala karon kanang imuhang kabaw, no? Ibutan ta imong kabaw, no? Kanang imong kabaw kung mamatay na imong kabaw, imo pa ba nang sangunan o kanang yugo para imong daruhan? Dili na oy. Mao pud na mga higala. Sa diha nga atong gidawat si Kristo, ngatong Ginoo og manluluwas, ingon ang balaang kasulatan nga bisan kuno kag dili kuno ka maayo kaayo nga pagkatao pero mamatay ka dili ka maimpierno, malangit ka, dili ka mokanaog sa impierno. Ngano man nakaangkon man ka sa kaluwasan na. Pero dili ka mosulti nga dili naman dai ko maimpierno, pwede ra dai ko magpatuyang na diri sa kalibutan kay dili naman day ko maimpierno. Ingon ang pulong sa Dios dili ang Dios mosugot. Ngano man kay ang gipasabot sa Dios sa diyang gidawat day kuno nimo si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, matud pa diri mga isod ikaw kuno patay na ka diha sa sala. Ang buti pasabot anang patay na ka sa sala, di na ka pwedeng suguon sa sala. Ngano man kay patay na ka diha, pero buhi ka sa pagkamatarong. Mo na nga kita nga nakadawat sa kaluwasan, nakadawat ni Kristo, dili ta magbuhat og binuang, dili ta magbuhat og tinunto tungod kay kita mga igsoon. Ingon ang balang kasulatan, buhi na tas pagkamatarong, sulugoon tas pagkamatarong. Mo na nga dili ta pwede mga igsoon maghimo og daotan kay kita alang sa daotan kita patay na. Mo na ingon sa balang kasulatan. Mo na ingon ni dia. So atong padayonon og basa bersikulo 3. Wala ba kamo mahibalo nga ingon sa kadaghanan nga gibautismuhan ngadto sa ni Hesukristo, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Kanang pulong mga igsoon nga gibautismuhan di kang Kristo, wala na nagpasabot og gibautismuhan sa tubig. Kanang imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, unsa kuno na gilubong ka sa pagkamatarong ni Kristo. Nabautismuhan ka, buti pasabot anang pulong nabautismuhan ka sa dihang gidawat nimo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas, gilubong kuno ka sa pagkamatarong ni Kristo. Natabunan ka sa pagkamatarong ni Kristo. Og hinumdumi mga igsuon, dili na ikaw mga igsuon ang makita, kundi si Kristo na ang makita diha nimo. Mo na nga sa diha nga ang usa ka Kristohanon, pananglitan ikaw karon gidawat ka sa Ginoo. Unya mubalik ka sa pagpakasala. Unsa na atong nahisgutan sa milabay mga panahon? Sa diyang ang tao nakadawat ni Kristo, tininuod nga pagdawat, sakto nga pagtulunan, sakto nga minsay, unya mubalik sa pagkadautan, ang mahitabo niya maigsoon, mamatay gid siya kay patyon gid siya sa Ginoo.
Muna nga kita nga mga nakadawat ni Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, ang atong buhaton magsun maglakaw ta diha sa pagkamatarong. Kay ngano man nalubong na tas pagkamatarong ni Kristo man ninyo no. Wala ba kamo mahibalo nga ingon sa kadaghanan kanato nga gibautismuhan ngadto ni Kristo, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Muna nga sa bersikulo 4 unsa gingon, busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon aron sama nga si Kristo gibautismuhan gikan sa mga gilubong gikan sa mga patay. Mato pa. Balik ko na ko, apan sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya sa amahan bisan sa ingon kita usab kinahanglan nga magalakaw diha sa pagkabag-os kinabuhi. So mo na mga igsuon ang istorya diha. Sa diretso nga pagkasulti ang tawo nga nakadawat ng Kristo di na gyud maimpierno. Bisan pa siya mubalik ngadto sa pagpakasala. Pero kung mubalik siya sa pagpakasala, di siya mudahog lapad diha. Dili siya magdugay ang kinabuhi. Mamatay gyud siya. Kay siya mga igsuon ingon ang balaang kasulatan sa diha nga kita nakadawat ni Kristo nga atong Ginoo og manluluwas unya mubalik kuno kita ngadto sa pagpakasala, mubalik tas kalibutan, nakakumitar ka og sala nga dili mapasaylo. Mao na nga kung ikaw tinuod ka nga naluwas, unya mubalik ka sa pagpakasala, mubalik ka sa pagbuhat og daotan, dili ka sa Dios pasayloon. Atong tan-awon ha, Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ug 32 nagingon diri. Tungod dinhi ako magaingon nga na kaninyo, ang tanan nga matang sa sala o pagpasipala mapasaylo ngadto sa mga tao, apan ang pagpasipala batok sa balang espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Sa diha nga gidawatan nimo si Kristo, mubalik ka sa sala, nakakumitar kag sala nga di na mapasaylo. Bersikulo 32, og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao, kini mapasaylo kaniya, apan si bisan kinsa nga magasulti batok sa balaang espiritu, kini dili magapasayloon kaniya, dili dinhini nga kalibutan ni sa kalibutan nga umalabot. Isa dili mapasaylo dinhini nga kalibutan og bisan sa umaabot nga kalibutan. Sa ubang bersyon mga higala wa nagisgot og kalibutan. Ninyo dito dili mapasaylo niining maong niining nga panahon o bisan pa sa umaabot nga kapanahunan. Nganong nagisgot man mga igsoon niini nga panahon og sa umaabot nga kapanahunan. Kay abi ninyo mga igsoon ang tao manggod nga nakadawat ni Kristo dili naman mo adto og impierno. Ang panahon nga gisgutan diha mga igsoon mao ning atong kalibutan nga gipuy-an. Kay sa kalibutan nga ato karon gipuy-an mao man gitawag mga igsoon og atong kapanahunan. Nagisgot siya diha mga igsoon umaabot nga kapanahunan, kay mao man gigamit sa uban nga bersyon. Kay kining kapanahunan nga umalabot mao na mga igsoon ang gipasabot sa balang kasulatan nga umaabot nga kalibutan. Meaning nga ang tao nga nakasala sa balang Espiritu Santo, sala nga dili mapasaylo, dili siya maimpierno, pero makapuyo siya mga higala dito sa umaabot nga kalibutan, dili siya moadto sa impierno. Ngano man kay naluwas naman siya. Karon dito sa umaabot nga kalibutan, mga higala, nag-ingon ang balaan nga kasulatan, kining mga tao nga dili tarong, mga tao nga nakadawat sa Ginoo pero wa nagtinarong, nibalik sa pagpakasala, unang-una mahitabo mga higala kung dawaton gini mo si Kristo nga imong ginugmanluluwas niya, mubalik ka sa pagpakasala, dili gyud magdugay imong kinabuhi. Kanang mga tao mga higala nga mingon sila nga ako nag-alagad og Ginoo, unya tapos mga higala nangatigulang na lang mga igsuon, no? Batan-on pa niya nakailanan ni Kristo niya din tapos nibalik sa pagpakasala unya karon nangatigulang wa pa gani mamatay, sige gyapon mga igsuon og pamakak, dautan gid binuhatan, mangingilad unya manglamang sing isig ka tawo magkain ko ngano man pastor wa malagi na mamatay, igsoon wa gina maluwas, no? Wa na maluwas kanang tawo nga nagahibalo sa pulong sa Ginoo pero mga igsoon nagbuhat og dautan niya wa mamatay, wala patya sa Ginoo, ning dahon pagyapog lapad ang kinabuhi, wa gina mag igsoon na luwas. Ani ang mga igsoon, ang mga tawo mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan, nakadawat sa kapasayloan sa sala, pinagi siyang pag-angkon kang Kristo nga iyang bugtong personal nga maluwas sa Ginoo, unya mobalik sa pagpakasala, di na mudahog lapad, di na mudugay ang kinabuhi ana, mamatay na. Oh. Kay mo man gisulti mga igsoon sa balaang kasulatan pod nga human kuno nga nadawat na nimo ang kapasayloan niya, muhimo ka og usa ka tinuyo nga pagpakasala. Unsay gisulti sa Ginoo mga igsoon sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 26, kay kun kita magpakasala nga kinabubuton human nga kita nakadawat sa kahibalo sa kamatuoran, wala nay
naghabilin nga halad alang sa sala. Unsay giingon sa bersikulo 27, apan usa ka tinuod nga makahadlok nga pag-abot sa paghukom ug nagadilaab nga kaligot-got nga muot-ot sa mga kaaway. Buti pasabot igsoon di ka magdugay ut-uton gyud ka sa Ginoo kay nakig-away man kaniya. Kini mga igsoon wala na nagpasabot og impierno. Nagpasabot na mga igsoon og pag-ut-ot sa imong kinabuhi ning kalibutana kay dili ka nahimo nga usa ka panalangin, no? Karon kung ang usa ka tawo nga mobalik sa pagpakasala patyon sa Ginoo, dili di siya maimpierno, pastor. Usa may tabo niya kung pananglitan mo dito sa maabot nga kining ni ang kalibutan. Unsa may iyang kaugmaon dito kung imong basahon higala, no? Higasa atong basahon higala ang Pinadayag kapitulo 21 bersikulo dire lang ta sa kuan mga isuon. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14 ug bersikulo 15 kay mutaas naman kaayong atong kuno 25 minutos naman ang ato karong video. So atong basahon diri nag-iyon diri bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi ug mahimo nga mosulod agi sa mga ganghaan ngadto sa syudad. So ang gipasabot ani katong mga buutan nga Kristohanon, katong mga matarong katong nagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga Kristohanon nga nakadawat ni Kristo. Pero sa bersikulo 15 unsa gingon? Kaysa gawas anaa ang mga iro ug ang mga diwatahan ug ang mga bigaon ug ang mga mamumuno ug ang mga tigsimba ug Dios ug ang bisan unsa nga nagahigugma sa nagahimo og pamakak. Mga igsoon dili sila makasulod sa syudad, naara sila sa gawas. Naa sila nakapuyo sa usa ka bag-ong kalibutan pero di sila makasulod sa kinini ang syudad sa Dios. Katong syudad nga lunsay bulawan. Wala na sila'y mansyon dito. Wala na sila'y mansyon. Nagpuyo sila sa bag-ong kalibutan pero dili sila makapuyo sa syudad mga igsoon nga gikan sa Dios. Naa di syudad nga bag-o gikan sa Dios ditong dapita ng kalibutan nga bag-o pod. Atong basahon mga igsoon Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1. Nag-ingon diri, ug ako nakakita sa usa ka bag-o nga langit ug usa ka bag-o nga yuta, kay ang una nga langit ug ang una nga yuta nangahanaw na ug wala nay dagat. Bersikulo mo na gisulti sa bersikulo 1. Kining kalibutan nga atong gipuy-an masunog ni kalayo. Pero adunay usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta nga giandam ang Ginoo. Sa bersikulo 2 mga igsoon unsa giingon niya? Ug ako si Juan nakakita sa balaan nga syudad ang bag-o nga Jerusalem nga nagakanaog gikan sa Dios pagawas sa langit. Giandam ingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang bana. Mga igsoon kanang syudad mga igsoon nga ingon si Kristo, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Nya moadto ako dito aron sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Ug sa makaandam na ako, mubalik ako kuhaon ko kamo aron bisan asa ako ato asab kamo. Kanang balay nga giingon diha mga igsoon nga dunay mga mansyon mao na ang kining gitawag og syudad sa Jerusalem dito sa langit. Pag-abot mga igsoon nga kining kalibutan na sunugon ug ang tanan nga mga luwas mga igsoon kanang naang ibutang na sa Ginoo sa usa ka bag-ong kalibutan, no? Mo na nga itong mabasa mga igsoon nga dito sa usa ka bag-ong kalibutan mukunsad mga igsoon gikan sa langit ang bag-ong Jerusalem nga lunsay bulawan. Ang tanang mga matinud-ano nga Kristohanon doon na sila dito'y kabtangan, na sila'y mansyon, naa sila'y mga crown, mga igsoon gitawag og crown of life, crown of righteousness, crown of rejoicing, crown of glory. Nasa pagid sila'y biste nga gitawag og bisting puti. Makasulod pagid sila mga igsoon sa syudad, no? Makasulod sila dito. Unya makakaon pagid sila sa kahoy sa kinabuhi. Pero sa gawas mga igsoon, ang mga dili matinud-anon naa didto. Nakapuyo sila sa bag-ong kalibutan pero dili sila makapuyo sa gitawag og lunsay nga bulawan nga syudad sa Jerusalem. Unya wala sad sila dito'y mansyon, no? Wala sad sila'y mansyon dito. Ang ila dito mga igsoon nagpuyo lang sila sa bag-ong kalibutan pero dili sila makasulod sa balay sa Dios nga gitawag mga igsoon og syudad sa Jerusalem nga lunsay bulawan. Kinsa na may makasulod dito mga igsoon aning syudad sa Dios ang katuragyo mga Kristohanong matinud-anon. Now kining mga tao mga igsoon nga midawat sa Ginoo unya gisayop nila pagsabot kay sa di nabitaw ta maimpierno. Sakto na dili maimpierno
pero wala kay kamtangan dito sa eternidad. Tungod kay wa man sila magtinarong mga igsoon unsay pasidaan sa Ginoo dito nila. Kung imo basahon mga igsoon, pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Ngadto sa mga tawo nga midawat kay Kristo unya wa magtinarong mibiya sa pagpangalagad sa Ginoo ug nagpuyo mga igsoon nga mapasagaron sa kalibutan. Unsay giingon sa Ginoo? Bersikulo 15, pinadayag 16:15. Tanawa ako moabot sama sa usa ka kawatan. Bulahan siya nga nagatukaw og nagabantay sa iyang mga bisti basin siya maglakaw-lakaw nga hubo og sila makakita sa iyang kaulaw. Mga igsoon, wala kay bisti. Moabot mga igsoon si Kristo sama sa kawatan. Pero tingali mga igsoon di pa moabot si Kristo, pero kung ikaw wala nibalik ka sa kalibutan, mi backslide ka, mi gisalikway nimo ang pagtuo, wa na kamo alagad sa Ginoo unsay giingon sa Dios mga igsoon, kining iyang pag-abot dili kay si Kristo literally moabot ang kamatayon nga nagagikan sa kamot sa Ginoo tungod sa imong pagpanamas-tamas ug pagpakaulaw ni Kristo. Mao nay moabot sa imong kinabuhi, mabatay ka, moabot ang kamatayon sa imong pisikal nga lawas ug moadto ka sa paraiso nga hubo. Ang tawag sa Ginoo diha nimo sumala dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 ug bersikulo 22, ang tawag sa Dios nimo usa ka kairo ug usa ka baboy. So makauulaw. Importante kay mag-igsoon nga magkinabuhi tang tarong humana tug dawat ka Kristo. Nganuman kay kanaatong pagkinabuhi nga tarong mga igsoon mao ni ang gipahayag sa Dios tungod sa atong pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa giingon diri pinadayag kapitulo 19 bersikulo 8 matud pa. Ug ngadto kaniya itugot nga siya mabistihan sa manipis nga lino, mahinlo og maputi, kay ang manipis nga lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Mga igsoon, sa dihang gidawat nimo sa Kristo ang imong Ginoo malulos, gibalaan ka, maglakaw ka sa pagkamatarong ug pagkabalaan diha sa Ginoo. Naa kay bisting nga giandam sa Dios dito sa langit, mao nang bistiha ang imong gitawag uniforme, no? Uniform na nimo sa pagsulod sa syudad ug sa imong paggawas. Dili lang kay usa ka bisting nga puti nga puno sa himaya unsa pagyud giandaman ka sa Ginoo og kaning gitawag og corona. Ang tawag sa mong corona mga igsoon gitawag the crown of life. Ikaduha, the crown of righteousness. Ikatulo, the crown of rejoicing. Ikaupat, the crown of glory. Ug unsa pagyud mga igsoon, makakaon ka sa kining ni ang bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Unsa pagyud? Ingon pagyud ang pulong sa Dios mga igsoon, magahari ka uban ni Kristo sa walay katapusan. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 5 nagiyon dire, og wala nay gabi didto og sila dili na makakinahanglan og kandila ni sa kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios nagahatag kanila og kahayag ug sila muhari hangtod sa kanturan. Mao na mga igsoon ang pabor sa mga Kristohanon nga nakadawat ni Kristo nga nagsunod sa kabubuton ni Kristo, naglikay sa sala, nagkinabuhing matarong, nagbantay sa sinultihan, wala na nagausar sa kinaiyang bakakon, wala na nang lamang. Kay kana mga igsoon gitawag nagsimba og Dios. Ingon ang kasulatan kay ang pagkahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimbang Dios, no? Usa pagyud gitawag makihilawason, ang kanang gitawag og bigaon, kanang pulong bigaon mga igsoon. Mo na nga mga tawo nga nakadawat ni Kristo musimbag Domingo pagkagabi man disko, ang tawag ana mga igsoon bigaon. Nganuman nakighiusa kang Kristo pero makighilawas pong Satanas, ang tawag ana mga igsoon kanang mga compromiser bitaw, kanang mga backslider, ang tawag sa Ginoo ana mga igsoon mga bigaon, no? Nya unsa pad bakakon nganuman kay bisan mga igsoon og walay mayon na mga igsoon nga pastor di sa ko kasimba karon kay kaning ni ang kuan manggod kanang daghag pasumangil, pero ang istorya mga igsoon dili tinuod pasumangil ra gud, kanang pulong pasumangil di gina tinuod. Unsay tawag sa Ginoo sa mga tawo nga kusog kay magpasumangil? Daghan kayo alibay, ang tawag sa Ginoo ana bakakon. Mo na nga gisulti diri mga igsoon, dili na sila makapuyo man tinuod sila dito sa di man tuod sila maimpirno pero di sila kasulod sa syudad sa Ginoo. Unsay giingon sa Ginoo? Ingon pa diri mga igsoon ngadto sa mga matinumanon nagsunod sa kasuguan ni Kristo. Matud pa niya pinadayag kapitulo 22 bersikulo 14. Bulahan sila nga nagabuhat
sa iyang kasuguan aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi ug mahimo nga mosulod agi sa mga ganghaan sa syudad. Pero unsay sulti niya? Kay sa gawas anaa ang mga iro. Kanang mga iro, mga igsuon, mao nang mga taong mga compromiser. Maminaw og pulong sa Dios, nya maminaw ganahan, mani ba? Pwede sila pang Ginoo, pwede pud sila pangyawa, no? Mga tao na nga nakadawat na sa Ginoo ha, pero compromiser ba? Okay sila pang langit, okay pud sila og pang impierno. Pero dili na sila mahiadala sa yawa sa impierno tungod kay sila maigsoon nakabato na manggod sa kaluwasan nga gikan ni Kristo, sila gidawat nila si Kristo. Kana kung tinuod nga nakadawat ni Kristo. Pero ang problema maigsoon og wala gyud kadawat ni Kristo. Ila lang giasyo mga nakadawat na ko ni Kristo. Daghang mga tawo ingon ana maigsoon, mao na nga karon duha lang gyud mga isuon. Tinuod nga luwas ug nagpaluwas-luwas, mora na. Pero ang gipanalanginan sa Ginoo ang naluwas nga matinud-anon, no? Mao na mga igsuon diha, no? Balikan ako ang atong gisgutan kaganina bahin sa atong nangutana nato. Ingon ini, ang tawo nga wa nakadawat sa manluluwas, bisan pagsig unsa ka buutan, unsa ka matarong, mamatay siya mukanaog sa impierno. Pero ang tawo nga nakadawat ni Kristo, bisan patuod siya mobalik sa kalibutan, magbuhat og daotan, dili na siya mukanaog sa impierno, makapuyo gyapon sa paraiso. Pero ang problema mao ni wala siya taas nga kinabuhi. Kaysa diyang ang tao mo dawat kang Kristo, unya mo balik sa sala, kung tinuod gid siyang nakadawat ug tinuod gid siyang naluwas, patyon gid siya sa Ginoo. Ihawon gid siya sa Ginoo. Ilubong ang iyang lawas mga igsoon sa sementeryo, ang iyang kalagbo padulong sa paraiso, pero dili siya lipayon dito. Ang tawag niya dito maigsoon usa ka makauulaw. Mo na gisulti diha maigsoon sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22 unsa siya? Iro siya kay hingkaon. Iyan ang tang gisuka gikaon pa. Mo na ang mga tao maigsoon ni dawat ni Kristo pero mibalik sa pagbuhat sa mga butang dautan, no? Nagsantil mo ba? Kaysa diya nga mudawat ka kang Kristo, ingon pa sa Ginoo nga kita namatay na diya kang Kristo. Pero sila nibalik sa pagkasala, nibalik sa kalibutan. Ang tawag sa Ginoo sa ila mga Kristohanon nga nagsantil mo, no? Nagkundinar nya. Mamatay ni sila mag-ison sa lawas, pero ang ilang kalag mag-ison mo padulong sa paraiso, sila mo'y himuon nga iro og baboy dito. Pag abot mag-isuon nga si Kristo mo balik, unya silutan ang kalibutan, unya moadto na dayon ang mga linuwas, apil sad sila dalon sa Ginoo nga tusbag-ong kalibutan, sila mga igsuon mo'y himuong mag-uuma dito, no? Sila dito maigsuon mo ay kuan, di na sila hinuon mamatay. Malipayon na gyud gihapon siguro kay ingon na ng Ginoo nga dito kuno wa nay kaguol, wa na gyud. Pero sila maigsuon, sila dito mo ay ingon ang kasulatan nga pobre kabos kay sila kay nganuman kay wala sila nakatigom og bahandi dito sa langit. Kay ila manggi abusaran ug ila manggi pakaulawan ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Wala sad sila'y panalangin. Sumala sa atong mabasa mga isuon sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 8, sunog. Basta mo balik ka ikas pagpagkasala, wa kay panalangin. Sunog tanang panalangin nimo, apil imong kinabuhi. Dili masunog sa impierno. Mga isuon giwagtan sa Ginoo ang ipasabot. Pero katong mga matinud-anon, Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 7, gibisibisan sa pulong sa Dios, man gibisibisan kuno sa tubig, giatiman unsa kuno, nagapatubo sa mga herba, nagapatubo sa bililhon nga mga kinaiyahan. Unsa kuno maigsuon, magadawat sa panalangin. Mo nakakitang mga matuod nga nakadawat ni Kristo ug nakasabot sa atong personal nga relasyon sa Ginoo. Humana tong dawat, magkinabuhitang matarong, maglikay ta sa sala, magbinuutan ta, magsimba ta, magampo ta kanunay sa Ginoo. Unya magkinabuhi tang balaan para nga unsa kita iyang panalanginan ug unya nakatigom sa tagbahandi sa iyang gingharian. Mao kana magigsuon ang ato ang gitudlo dinhi sa balaan nga pulong sa Dios ug nanghinaot ko nga kita nakatabang di sa matag usa nato. Doon na pay mga pangutana ato nang tubagon manghigal pinaagi sa pulong sa Ginoo.